Sugod na. Hello mga bay, mayong gabi. Gabi na magidiri karon. So, naami diri sa balay sa akong ayaan. Kang ako busog kayo, salamat sa panihapon. Inununan og adubong bang. Naami karon, mag-repack mi karon mga bay no sa akong saad para sa mga kaisunan nato nga makaluluoy. Apil na mi ato makaluluoy masab mi pero naghatag jud ko og kanang kusog ani para ma-share nako sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan kaayo. So mo ni akong ipanghatag ang bugas. Nagpili nako og 50 ka pamilya nga pinaka tawag nito pinakaangayan ayon no pobre bati mo kay na pinakaangayan nga tabangan. Akong gihimo nakipag-cooperate ko sa tanang magtutudlo dire sa Manlabay Elementary School para may bawaan ako kung kinsa gyud ang mga estudyante nga angayan di kayong tabangan. So ilahang nasabutan nga pulo taba ka pamilya kada grade. So pulo ka pamilya sa grade 1, pulo ka pamilya sa grade 2, pulo ka pamilya sa grade 3, hanggang kay busog kay ko. Pulo ka pamilya sa grade 4, pulo ka pamilya sa grade 5. Tama na sa grade 5 kay naamang ko special gift sa tanang mo graduate o mapuhon. Okay, mo na ni ang bugas na 50 ka kilo. So usa ka kilo lang kada pamilya. Duha ka noodles, duha ka sardinas, dayon pustan ko nako sila gatas from Kuwait. Dayon nasa tay asukal. Ang asukar na to. Tuan ay asukar sa kabaldi. Dayon pakapinan lang nako og sabon nga safeguard. Dayon dito sa gawas. Naasad ko ipanghatag na mga chinelas. Ako karon mo si Corina Sanchez number 2. So, mao na ni ang mga tsinelas na akong ipanghatag sa mga kabataan ug mapuhon. Na pagahimon ang graduation day and recognition day. So, mao na nga panahon nga ako ning ipanghatag no. So, mga ilang kog tabang sa mga estudyante ugma para iporma ni tanang tsinelas og word nga Inday Kab. Okay? So, daghang salamat og magsugod na mi og repack. Balik na puta diri. Magsugod na mi og repack ani. Kauban sa akong mga kaubanan nga mga gwapa kaayo no. Akong ayaan from Antipolo City pa ni Manila. Dayon ang akong ugangan wa madayon ang akong silingan no. Among silingan nga si Nanay Lilia. O gikan pa ni siya sa Singapore no. Ex-abroad ni siya. Okay. Ang ikatulo na to nga mutabang og bagay mo ang tag-iya sa tagbalay. Daghan kayong salamat sa paghatag og space sa imuhang balay. Para lang magsamok-samok, para lang paghimuon ng atong bayanihan no para sa mga nanginahanglan. So ang sunod nga mutabang ang akong igagaw nga gwapa kayo, wala na siya bra. Mo ang mitago siya. Ang bata ni Ayun. Ang mutabang no. Ako sa ning igsoon, wala lang madayon. Igagaw. Okay, salamat kayo sa inyong mga matinabangon nga mga kamot. O kani po akong igagaw. So, magtinabangay lang ni karon para mahumaning maong. Asa naman ko dapit? Para mahumaning maong kalihukan na to. Nasa Diyos, nasa tao ang gawa. Nasa Diyos ang awa. Kawang gawa. Daghang salamat. Isugod na ta. Salamat. Silingan diri from Hong Kong ni sila. Si Papa Tuto gikan ni siya og Saudi Arabia. Sa abroad ni siya. Kini magtinabangay rami kini masilingan ako nga. Kini classmate ako sa kawatag kay Mito sa una. Si Ay. Ganun ni mga
humay. Tinapok sa humay sa una din magdinaganay may ni sa una mga bili ng chinilas. Dito sa ilang aurea. Maghinadlukay mi kay wala. Nanay wakwak nagabinan nami. Oh, record na ni mga wakwak. Kay nay usa ka uyuan ako diri gikan ni siya og Taiwan. Mga abroad tanan ng mga tao dire so. Napay usa ka gwapa kay Tago. Gikan ni siya og USA. Asa, sige, magsugod na ta sa ato ang show. Okay, ayan na mo putlon kining maong tulumanon. Gusto lang ko magpasalamat sa maayong kamot nga naghatag ni ining tanan. So mo na ni daghan kayong salamat sa inyong mga financial donations para ani dako na kay ning tabang para nilang tanan. Daghang salamat o God bless you all. Dili na mi kutob. Magbabay sa tabang. Daghang salamat ha. Dili na mi kutob og sani singan ato. Daghang salamat. Moro to maayo